ingaw sa ilang mga kasing-kasing, kami nagaampo. Ginoo, dungga kami. Liguna kami sa kanunay, ug himua kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo, diha sa among isig katawo, kami nagaampo. Ginoo, dungga kami. Karon, yusahon nato ang mga pag-ampo, o sampiton ta ang amahan. Inunua, luwasa kami, luwasa kami sa dawa. O karon atong ipakita ang tinuod nga panag-inig sunay. Yes. Sa tanan, maayo, adlaw, kalinaw, ang kauban. Kalinaw. Diyos nga balaan, gamhanan, o dawata ang among pag-ampo sa ngalan sa imong igsuon nga si Marcel. Ayaw isipa ang iyang mga binuhatan batok kaniya, kay diha sa iyang kasing-kasing siya nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama nga ang iyang pagtuo na hiusa kaniya ngadto sa imong katawhan dinhi sa kalibutan. May sama usab unta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga anghel sa kalangitan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Iduko nato ang atong mga ulo alang sa katapusang panalangin. Diyos nga maluloy-on, nasayod ikaw sa kahigwaos sa mga nagasubo. Imong gidungog ang mga pag-ampo ni atong mapaubsanon. Paminawa ang among katawhan kinsa nagasinggit sa ilang panginahanglan ganha kanimo og liguna ang ilang paglaom pinaagi sa imong langitnong kaayo. Pahon ang makagagahom nga Dios sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong rito sa pag-ampo mga igsuon. Ato nang iplastar ang atong igsuon sa iyang lubnganan. Bago ang tanan mag-last viewing sa pamilya. Tapos pagkawang sa last viewing, mag-picture ang pamilya.